Hello mga kababayan from Luzon, Visayas and Mindanao. Kami po pala ang Kapalkers from Jose Abad Santos, Davao Occidental. Inami aton sa parto dito sa Malagupos na amo ang duaon karon. Okay, let's go. Hello mga kababayan from Luzon, Visayas and Mindanao. Kami pala ang Kapalkers from Jose Abad Santos, Davao Occidental. Nami karon guys sa Malagupos no, sa balay ni Tami. Mao ni karon ang balay ni Tami. Gusto na mo nga duaon pag-usab. No, amo na pong paminawon ang iyahang kanang hinain ng kanyang puso at damdamin. Sabay ta mga kababayan no, atong duaon si Sir Tami. Mo ni ang partner no sa Kapalkers. Mayong hapon diha nimo Brad, mayong hapon no paring Tami. Mga kababayan, nami karon sa balay ni Igsoon Tami. Pero sa dili pa no namo interviewon si Sir Tami no kini maminaw sa ta sa pulong sa Ginoo nga pagadadon sa ato ang partner, pero sa dili pa ang pulong sa Ginoo no, nami hangyo sa mga kababayan no nga magpanuktok ni sa inyong mga kasing-kasing nga kung doon na mo yung Bible do sa inyong mga panimalay kanang wala na nyo gamita o nagtapunog ang inyong mga Bible sa inyong mga panimalay o dili na ninyo maato o basa nang hangyo mi nagpanuktok mi sa inyong kasing-kasing kung pwede among pangayoon sa inyo aron nga among ikahatag sa mga kaigsunan nga wala po iba ang mga Bible no. So duha ka klase nga pwede na mo ihatag no sa ilaha. Ang una ang pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa ilaha unya tagaan og Bible sila unya kung doon na may mga dala nga mga in-kinds no mo na ikaduha amo pong ihatag sa among mga kaigsunan. Busa karon mga kababayan no paminotas pulong sa Ginoo no nga pagadadon sa ato ang partner. Hello mga kababayan, no. Diha sa Ginoo sayod ta nga wala toy imposible. No nga ang tanan nga mga butang nga dili makaya sa tao, makaya ni siya sa atong buhi nga Dios nga itutok nato ang tanan diha sa atong buhi nga Ginoo. Kay matud pa niya sa iyang pulong diha sa Hebrehanon 12:2 matud pa niya nga itutok ta ang atong mga matang ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini wala siya sibog bisan pa sa iyahang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulawan sa pagpakamatay ngadto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So mao na karon mga igsoon ang pulong nga atong hisgutan kay sa sitwasyon ng sa tao aning kalibutan na nahisama ta sa kanang aso nga mulabay lang makita karon niya sa pagkatiud-tiud mahanaw na ni siya usab mo na nga samtang nagkinabuhitan ning kalibutan na ang tanan itutok nato nganha sa Ginoo kay siya mag-uugmad siya ang nasayod sa tanan kung unsa ang dagan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Busa i-focus nato ang atong hunahuna diha sa Ginoo tungod kay ang tanan nga mga butang nga dili nato makaya dili nato madaog apan atubangan sa Dios madaog kini niya tungod kay kitang tanan gihigugma pag-ayo sa atong buhi nga Dios. So salamat nini nga taknasa kahaponon akong panghinaot nga naliwanagan ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing nang nagsugod dining tanan dili kita nga tawo kung dili ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, salamat Lord kanimong dalaygon ka sa walay katapusan na si Brad Tami among dadon diya sa imong tiilan ug ikaw Ginoong Dios magapanalangin kaniya kanunay tabangi siya sa matag adlaw sa iyang pagkinabuhi ug ikaw magapakamaayo kanunay Ginoo diya sa iyang kinabuhi uban sa tibok niyang pamilya. Lord dalaygon ka sa walay katapusan kining tanan among ito ginisalig sa pangalan nimo Hesus. Amen ug amen. Praise Amen. God. Mga kababayan no salamat kay sa Ginoo tungod sa iyang kaayo no sa ato mga kinabuhi nga bisan sa ingani nga mapaagi no ma-share gyapon nato ang pulong sa Ginoo ngadto sa uban
Tungod kay dili ta gusto nga kita lang ang maluwas kundi bisan kadtong mga kaigsuonan nato nga atong ilang nga sila kini nga medyo luoy ang kahimtang pero nasayod gyud ta nga ang Ginoo no mag-lift up sa ila no pinaagi sa mga pulong sa Ginoo no mapatunan nila ang gitawag nga kining paglaom sulod sa ilang makasigasing. Karon mga kababayan no ato nang atong interviewon ang ato ang igsuon. Okay, kining inguni mo itong isang adlaw no ang imuhang asawa gibiyaan mo upat na imong imong anak no upat ka buok imong anak unya kaning asa itong bata to yo pila to ka bulan Kini. kini no pila ka bulan pa ito o tuig na tuig tuig siya usa ka tuig siya no gibiyaan sa iyang asawa unya sayang nabalaan no nga ang iyang asawa daw na dito pero unsa man to naminyo na to siya naminyo na siya. So gibiyaan siya. So ang kining atong igsoon usa na siya ka sa single father, no? Single fa, no sa pagkakaron. Nya kun nimo lang taon no ang ilahang balay, naluoy kay ilahang balay. Unya ang ilahang atop nagkuha na, makita na ang langit. No kun muulan daw yung sadyo magtulo ang ilang balay. No magtulo na ilang balay tungod sa kining buslot-buslot na. Pero di nato igsapayan no tungod kay dunay kaluoy ang Ginoo no sa atong mga kinabuhi. So karon sa pila ka tuig na nimo nga nag-amuma sa imong anak gikan sa pagbiya sa imong asawa. Mga unong katuig. Unong ka tuig, di na basta-basta nga experience na no, unong ka tuig na nga ikaw man nag-take care sa imong kining mga anak. So mabinon nimo lisod no? Lisod. Pero kaya ra kay nimo Ismael no? Okay, kita mga amahan, no, ang tawag sa ato is inatay daw ang tawag sa ato, inahan ug tatay. Mas nindot yung tag na partner atong asawa, no, kay siyempre mabahin ang mga trabaho nun, no. So, unsa gani mo panginabuhi Andre? Sa unsay panginabuhi nimo? So lagi kayo kay tanan halos trabaho nako so na murag di na nako mahimo kay murag di naman ko ano po yung magpatrabaho ko kay kabalo mas lang dun sa akong sa diha di na sila manampit kay kabalos lang di na nako kaya tong trabaho sa una. Okay. Pero sa una, unsa malakay kag lubi? O unsa? Kanang hagbasa na mangupras Mangupras. o maghakot og lubi. Mamunton ana. Oo. Pero karon lisod na gyud. Lisod na kay halos kada bulan karong March katapusan balik na pud ko ani sa kuan jaga na pud kay pa-check up na pud ba. Check up na pud ka. Oo. Kay lisod ang akong kasing-kasing kung pag una na akong check up dako ba ni dako Ni-enlarge ang imong kasing-kasing. Tungod siya grabing gugma siguro nimo. ambot lang pud. Oh. So, yan na rin isang kahimtang na to. Doon ay mo biya sa ato, doon ay po mo pabilin. So, ang nabilin sa mga karon imong mga anak, pila imong anak, upat no? Upat. Yung mga kababayan no, ang iyahang kahimtang. Ako ni mo lang taon, masakiton ba siya? Siya pa'y nag-atiman sa iyang tulo ka anak. No, siya ay nagastugikan sa elementary hangtod nag-high school ay kanang ikaduhang anak niya. No? Kung mo lang taon, loy kay siya. Wala siya tarong na trabaho. Wala siya tarong na income no tungod sa mga balatian nga di na to kining malikayan nga maabot sa ato mga kinabuhi pero nasayod gyud ang Ginoo magapanalangin sa atong tanan kining naunta mi ihatag sa imuha nga Biblia pero sa karon wala mi pundo nga Biblia o na nga sa kanunay namo nagapanuktok sa mga kasing-kasing sa mga kaigsuonan na kung doon na sila Biblia sa ilang mga panimalay nga wala na nila gigamit no hangyo na mo kay atong ipanghatag sa uban nga wala Biblia no sa pagkakaron mo kining ang imuhang ang among i-share sa inyo mo lamang katong pulong sa Ginoo kaganihan nga i-share sa atong partner no human ini kung namay gipangdala mo mga kaubanan sa ka-culture scam din amo tong tigumo niya mo na among ihatag sa imuha no for at least nga kining masulbad-sulbad ginagmay lamang ang imuhang mapagkinahanglanon. Okay, so naana dre, no? Okay. So sa dili pa din nato ihatag ni kining naba kay iminsahe sa imong asawa. Kinsay pangalan sa imong asawa gani? Si Partner to si
Aileen Aileen, isa'y apelyido. Katuran. Katuran, Aileen Katuran. Hello Aileen Katuran. Nakaroon si imong mister no si Tami no. Dunay panawagan sa imuha o manawagan ka partner. Ang ako lang da nga bisag asa siya karon. Ang ako wala nga kuan siya magmalipayon siya. Yung anak diri okay lang man kay makaya pa man. Kuan pa Kaya pang smile. kaya pa. Kung inaot nga matagaan siya maayong lawas, Okay. yeah. Tarungon siya sa Ginoo. Okay. So mo to si partner no nanawagan sa iyang asawa nga kung asa man siya karon. Kung naragapon daw siya sa Jose Santos nga nawagan unta daw mayo siya naa siya sa mayong panglawas no o ampingan siya sa Ginoo. Dugtugtahan siya sa Ginoo. Okay, so mao na ni partner no ang amo ang gasa sa imuha. Ginagmay lang ni kay kini gitawag nga mao pa ni pagsugod nato sa ato ang ingani nga trabaho. No, ginagmay lang siya. At least ka makatabang-tabang sa imong adlaw-adlaw nga pagkinahanglanon. Okay? So, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Dawatan ni sa maayong kasing-kasing o kami magpasalamat sa imuhang pagdawat sa Kafar Cares no dinhi sa imong panimalay. No, og dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Kababayan sa Pilipinas from Luzon, Visayas and Mindanao, mao ni ang partner Kafar Cares. Now, please like, share, comment, follow, subscribe, o pakiclick ang notification bell para sa susunod na videos. Okay, bye-bye mga kapatid. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. God bless and more power.